Pa, si Isabel, o yabunon ako. Hi, Col. Ya! Ano mo ng babae? Pa, ayaw ko suko pa. Oh, Col, nung sukumang ka. Anong uban-uban magkana kong anak? Pa, ay nakupugi pa. Ulitaw naman ko. Col, ako kay gusto sa kuha. Samot ako gusto nimo. Uy, uy, uy! Ano ginana? Ayaw ginana ako, papa. Pa, pasensya na pa. Hindi ko gusto ko puyo diya. Pa, agtawan ako si kuya. Red! Ay, kubiyay! Ay, Goy! Aham ka mo to? Pa, pwede ko mga toilet, Isabel? Ayay! Pastilan ni mo, oy! Tabangan unta ko ni mo dire kay inaglaba na to diya sa pao, lisod kayo! Pastila ni mo, pa, oy. Kaya ra kay na ni mo. Mao na! Dihagin mo haod ba? Pero chicks, abte kayo! Pero trabaho, tingya-yaa! Ipamutabang! Bantay bitaw ha! Patwa-toy mong chicks dire, aron ilalahon ako! Nakaw! Pa, salamat pa, ha? Ambot na lang yung bataan eh! Amping ha, amping! Ay, ting-ulan na po! So, gini akong angalan ng ting-ulan ba kay... Buhat na butaan eh! Manan! Oy! Reds! Asa man ka! Tabangi ko diri be! Pa, asa na si kuya? Na! Mamisita na to siyang... Crush daw! Tabangi ko diri be kay... Ting-ulan ba? Lisod kayo niya o panglaba? Ala pa, urag nindot na ba? Unsa man din na pa? Mutabang ko, bi. Pangkuha na to ni ba? Kuha na to sa sapa diha. Yung maglaba ko. Nya, lisod kayo. Nena, tabangin ako. Sige pa, aron makabalupog ko. Diri ka. Ran, aman. Dini, itapok niya oh. Dire? Oh. Tapok niya. Ilin niya. Na. Gi. O pa ka sulay nanay? Oy, Ay. Para makabalo ka, para naka-experience ba? sige daw. Nilindot kayo. Lami, kay ligo-liguan. Ano? Ligo-liguan. Bangi ko kay imong kuya darit man kay to. Ano? Pero trabaho. so, sige lang kay ulitaw na mong tugod. Ikaw kay bata pa man ka. Bangi jud ko diri. Kita gitu. Wow. Na. Kuasa ng bisik kau. Kuasa bisik itu. Tidak ni kuya oy, parti kalaagan. Trabaho. Aman. Oh, bibi. Dito ka. Kuasa kong kahoy dito. Red! Hey! May kulang pa na. Sige pa. Oh, punta dito. Okay. Pagi na ya, pag-amping basig ma. Mangga na. Oh. Light. Gastos. Kaya ko mo, oy. Dalita. Pinuhi ba? Teka mo kayo dito yung. Sige, yung pa. Ay, yun na, namin yun na naturang. Mag-yaw-yaw. Ba? Saan ba? Abdan dari kuadrit dari. Kada ka-experience po, para na mo'y mahibalaan ba yung dagko ninyo. Hindi na mong tambay na yung mahibalaan. Pag-inabot mong kuya ba? Asa na to? Ya kan?
ka. Di mo man. Kani. Bait sini. Dagan-dagan na ni. Na, ako. Pareha ang ulo. Ulo tanan diri. Na, tanawa jud akong trabaho kay makabalo ka. Tanawa di ba? Ya. Anak nang tirada ni. Anak nang tirada ni Rins. Ilaw. Na, ikot siya diri. Diha tabangi ko ikot. Diha po ka usa. Diha po ka sa ubos. Ko. Diha ka sa ubos. Tikas. Diha, na. Na, diha ka. Sarong ha? Basti bambugto. Lagi. Lain ba ni? Mura ba ni gugma? Pumuhupas. Wala na. Bungkag na. Sige, tarong ada. Pa, tama na akong nabuhat pa. Kasi mali ni ba? Tanawa daw. Alo, how na ni unak? Uy! Ay, timlay ka. Saan pa, oy? Ako nagunig. Kana yun. Kana ba? Kasara tuglo ba? Kabalo na yun. Bilib di ko ni mo nakbay. Bilib di ko ni mo. Ikaw di akong gibiliban, babe. Dali na kay tugluan ba? Kaisa lang tuglo. Wa na. Okay kayo. Pasar na ito na. Pasar dito ba? Labi na siguro 6, no? Kani, enjoy dyan taani. Kaya pwede mo tayo maligo diri. Mana dyan? Tara. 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 Wawa. Nasi bagoy. Look, boni. Ano sa diri oy? It's the motherfucking Eagle Double G. Hala, hard pagid kayong sayaw. Hinunso mo na ko ni oy. Di ko kasama sa akong dibate ba? Lah, isabir mo to? Tagong lubi. Atoon, be. Hala, pagilong diri. Hala, napansin ko ako no. Isabel? Uy, murat man ka. Kurbaan biyak ko. Ayaw kulba-kulba diha. Ako raman ni. Hala, kalma lang Isabel. Isabel, naunta ko yung hangyo ba? Kumusugot ka. Ano din agoy? Gusto mo tanaw si Papa sa imo ba? Okay ra? Okay, goy. Ikaw pa. Kalakas news ako, ah. Kaman, tara na. Isabel, buto kita sa iyong Papa ba? Hinod na. Sinati ka na. Oo, doy. Bantay kag masuko ka, ha? Yeah, ito na suko. Ako pa. Siyempre, basta ako. Isabel, yan na dito. Tara, tara, tara. Pati? Ini ba? Kamu sa dapit? Ya, diri. Diri na ta? Hindi mo taglabanan diri kay... Suda ni... Inay! Ya ka! Ikuklad na to ni! Na! Moni! Juan Rins! Bangkang kahoy! Dili maglaba! Sa... Nana! Nana tay labhanan diri! Dito. Lutaw no? Okay kino? Pag-iyak, ay.
Wala ba? Sabi, pero si Papa, oh. Surprise na to. Sige, gawin. Ha? Diha na nato ibutang atong labunon. Pa, si Isabel, o, yabunon ako. Hi, Col. Oy! Kuya! Ya! Unsa man ang babae? Pa, ayaw gusto ko pa. Ito, Col. Nga masukot man ka. Salamat ka, gipatulan ako ng mga anak. Isabel, ayaw magpatuloy si Papa. Kuya, ayaw pag inala ka, Papa. Renz, wala na respeto imong kuya ba? Gani, no? Ikaw buday. Nganong magkuan-kuan magkasukol-sukol magkasama? Kapag aaral po ni Mugdaong, no? Unsa man, gipobrihan ka sa mong kahimtang? Nganong uban-uban mag-anak kong anak? Di pa man nakabuhi. Oy, sure, Col. Charm ginang hagad. Pa, ay nakupugi pa. Ulitaw naman ko. Usa pa, gusto na ko si Isabel. Col, huwag kayo gusto sa kuha. Samot na ko gusto nimo. Uy! Ano ginana? Ayaw inana ako, Papa. Grabe na kasakit. Grabe na kasakit mong istorya ba? Buat magay mo. Ikaw kuya, anong saya ang kanilaban? Dapat sa mua kanilaban. Kay kami nagbuhay sa mua. Kamumaya na ka. Tubag-tubag mo ka. Sabilan kay waka na disiplina si mong ginikanan. Men, ay pagtando ka na si mong kuya. Laro na. Napayuyap mo, tapobre kayo. Pa, anong gilak-gilak pa? Pagkaula, ramang mo, eh. Uy, mo din yung binikanan. Uli lang, Koy. Yeah. Pa, hilak-hilak man ka. Hilak ka nung Isabel. Ikaw po, Renz. Otro po ka. Langi kay mo. Kuya, huwag kay klaro na. Iksuon kuya. Sige na magpasakit. Tama na rin. Pasag din na mong kuya. Kuya, sige na ka. Mahal ka na mo. Kinako na ka, ikamyo rami ni mo anang. Bago pa ni mo nakaila, samantalang kami, gikan pagkamay ninyo, nag-uban ta. Kung sa'yo mong gusto, bahala ka. Pero kung mabalik ka, naarami din. Magpaabot sa'yo mo ha. Pa, pasensya na pa. Di ko gusto mong puyo diri ah. Nabilin sa akong kinabuhi. Wala na yung mama, wala na yung kuya. Ay, kumiyanak. Wow! Kanindot sa palibot. Kakinsa kaning umadiribay. Kisa maning bayhana, nagdali-dali maglakaw. Uy, si Bugoy man to. Nagdali-dali po lagi na siya glakaw. Isabel, mata ko. Uy, dili ko karapat dapat si Muha ay sundi. Isabel, pasailuan ko ba? Ay, maudi ay. Nag-uyab-uyab naman din ni mga bataan ni. At tungo sa nako ang papaan ni Bi. Kinaamoy naghilak. Hala, luuya, uy. Gibiyaan pag-asawa. Gibiyaan pag-anak. Ah, grabe bataa. Gipalabi pa ang laing tao kontra sa ilang amahan. Grabe bataa. Wa diyo na huna. Perting luuya siyang amahan, no? Pobre pa. Gibiyaan pa. Dawatara ng sakit, boy. Uli ra to.